Sa libra ko sugdan ako balak. Kining balak ka, tiba rin ang balak sa guma. O, mga yung katahuran ka ito sa tanan, awak ay ko mga nila, basta sa tanan lagi na ito sa itong mga gwapo, mga gwapa, mga judges. Sa matagutlo, makita ko. Bagiyon ko na yun ang inaguktok sa ilaw pininakuntok. Namunta na wala'y sala, tahingan na hitungan o mga pangalting ilagihan. Kaya ko may nakumpa naman punta sa pag-umoy o laing kalibutan. Gawon ko na yung kiniaron dito, walay laing binuhat ng mga suho o makatupil sa imong kanahon. Diyos sa ikaw, alam ka na ako. Sa imong kalindong o kanahon, di ako na ikaw kapangan sa kahalan o panamas-pamasan. Tungod kay di mo upong kinabuhi yung kanan, hihatan o hihalan ko ng kanyo. Pinagka, pasayungan na ako pinangga hanggang sa ako mga pagpunyan sa tibukong ibati. Nalito ko kining mga bunga tungod sa kadako o dili pasungkod ka maghigugma ko kanina. Hinoon ba kinauton ko gani mo higaw ka na kung ang akong pagkakulit. Napag-iibos ako sa gugma mo, intaw higugma na ako sa gugma kawanay katapusan. Usbon-us pag itong pinangga, ihigugma ko ikaw. Ihigugma ko ikaw. O higugma saktan ako, may kinabuhi.